Di lang di ay nabantog sa mga Soroyanan ang Dumaguete City, kundi sa relaxation of sound sa ilang boulevard. Adunay nagpundok nga manghihilot o hinay-hinay na kininilang na ilang massage capital din sa Central Visayas. Anang report ni Femari Dumabo. Giisip na sa magtiayong Flores nga banding og laag ang pag-ato sa nabantog nga boulevard sa Dumaguete City. Di lang aron mag-sightseeing kundi kada semana silang manghapit ning pundok sa mga masahista sa kilid nga bahin sa plaza at tubangan sa boulevard. Every day magud mi na sa among gamay nga uma ba. Lami mga ginagmay nga mga trabaho dito so ikauli kapoy man. So mura na mo ang outlet dalalaag. Dagan sa makita diri. Yes, dagang mga nature, boulevard, dagat, dagang gwapa. Kami duha gyud, okay? Kami man pud duha to sa amuang uma. Samtang kining duha ka mga senior citizen gipaningkamutan gyud nga kada buwan makapamassage diri. Gawas nga kaya ra sa ilang budget ang bayad sa pagpahilot, epektibo sab kini. Para ma-relax ba ang lawas ingon ana. Kaya sa barato ra ka. Oo, brato ra pod ang presyo. So once a month dapat mapahilot yun. Oh, marigo ko sa kuan, sa kabulan ka usa. Accessible na siya kaayo. Nya anytime naapoy available nga kuan, mo massage. Di ka magpabot og dugay kay. Oh, di ka magdaghan pud sila. Kay kanang kuan mga panuhot ba nga body pains mawala gyud. Sus mga kapuso, nindo chuday kaayo no nga mahilot ka, mamassage ka, ilabi na kung gikan ka sa tibuok adlaw nga pagtrabaho or aduna ba kay gilakaw ilabi na dinhi sa Dumaguete City or sa bisan asang dapi sa Negros Oriental, ari lang ka dinhi sa boulevard sa Dumaguete City, gawas nga adunay mga manindot nga talan-awon, makahanggap ka og fresh air, ma-relax pagyud ka tungod nining daghan kayong masahista nga ready to serve nimo aron usab mawala ang imong mga stress. Sa kantidad nga 75 o 85 pesos makapa-reflex na ka og 150 pesos alang sa whole body massage. Matod sa mga masahista, una silang nipahimutang sa park duol sa simbahan ug sa ubang bahin sa syudad. Apan sugod dating ulahing bahin sa tuig 2020 sa dihang niluag-luag na ang quarantine restrictions gumikan sa pandemic. Dinhi na makita ang halos 200 ka mga masahista sa may boulevard. Dakong bintaha kanila ang mong pwesto, kay labing gamay nilang kita sa usa ka adlaw 300 pesos. Ay dako kay katabang ma'am, kay mo na magikuanan don pa eskwela sa mga anak, mo na magikuan ma'am. Nanay nakahuman, napay ga eskwela. Dako jud kayo og kuan tabang sa panginabuhi sa amo pamilya. Livelihood program ni Mayor Remolyo para mahatagan ng mga trabaho ang mga walay trabaho. Ang mga masahista naa sa dakong hawanan matag alas 3 sa hapon hangtod na sa alas 11 sa gabi. Sila ang usa sa mga rasod nga modag sa ang mga turista sa boulevard gawas sa mga maanindot og makalingaw nga view og mga kalihukan ug lami ang mga paligyang pagkaon. Uban ni Godfrey Rilien ug Edward Tubilan, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.